Human nga ni pagawas og dokumento ang opisina sa Local Water Utilities Administration kun LUWA nga walay katungod ang mayor sa usa ka dakbayan nga mopahawa sa pwesto sa mga board of directors sa usa ka water district. Gihingusgan sa kasamtangan nga chairman sa board of directors sa MCWD nga si Attorney Joey Daluz nga illegal ug invalid ang pag-appoint ni Cebu City Mayor Mike Rama sa mga bag-ong board of directors. Kahinumduman nga moabot na sa 6 ka buwan human nasugdan ang gakuliyang sa maong buhatan nunot sa pagpatangtang sa pwesto ni Daluz, lakip na pud ang iyang duha ka sakop nga sila Miguelito Pato ug Jodeline Mayseno tungod sa pasangil sa pagpangurakot sa pagdumala niini sa MCWD. Well, actually there is no new board, no? There is no new board because the first is that kita man ka nga na ay LUWA decision, no? That we were not removed. Therefore, there is no vacancy. No? Therefore, the appointment of the mayor is illegal or invalid. No? Apan kagahapong adlaw Nobyembre 7, nagpahigayon og usa ka closed-door meeting sulod sa opisina sa MCWD ang bag-ong gitudlo ni Cebu City Mayor Mike Rama nga MCWD Chair nga si retired Army General Melquiades Feliciano ug mga miyembro niini nga sila Attorney Aristotol Batuhan ug businessman Nelson Ubalios. Sigun sab ni Feliciano, nga gisunod ra nila ang kamanduan sa mayor mahitungod sa ilang paglingkod sa pwesto sa MCWD. Well, actually, there are legal matters that are being taken now or addressed. It's not more of our concern because we were appointed by Mayor Rama and we'll just be following the mandate or the functions that we'll be having as the board of directors. Gani nasayran nga adunay pipila ka sakyanan sa SWAT ang anaagawas sa opisina sa MCWD kinsa giingong nag-escort sa mga bag-ong board of directors. Nagkanayon si Daluz nga nagpakita ara kini sa kinaiya sa mayor kinsa migamit og puwersa aron lang mapapahawa sila sa pwesto. Out of place to SWAT. Kay there is no, I don't think there is a threat to public order. Nag-escort sila sa mga board of directors. Apparently mo unay kinaiya ron sa atong mayor, no? He wants to show force ba, but it's wrong, no? It's really very wrong, no? Samtang ang legal counsel sa nangagi nga board of directors sa MCWD nga si Attorney Amando Ligutan kinsa gipapahawa sab sa pwesto sa kanhi Mayor Edgar Labella aron makalingkod si Daluz sa posisyon ning kwestiyon sa pagbatok ni Daluz sa termination of position nga gipasaka ni Mayor Rama. Ang ako lang is, kung sa una moingon mo nga mayor na ikatungod, karon nga inyohan ang position is in the line at stake, karon moingon na mo nga wala di ay katungod. With all the turmoil that MCWD is undergoing now, ang serbisyo ba sa MCWD na-improve? Naa na ba'y agas sa inyuhang mga gripo? Wala. Ang kagubot naa ang problema nagpadayon. Samtang pahinumdum lamang sa acting mayor sa Cebu City nga si Raymond Alvin Garcia nga kinahanglan nga sundon lang ang pagdumala sa balaod og desisyon na sa korte kung mapamatud-an nga adunay kontrobersya sa mga panghitabo sa maong opisina. Well, si Mayor Mike has been telling this over and over again, RL, rule of law. No, so diha lang tingalita. For as long as the process and the procedure is in accordance with the rule of law, then I think there is no problem. Whether or not the process is in accordance with the rule of law, that is not for me to decide. If there is really a controversy, then it should be left with the courts to decide. Kauban si Mary Francis Lynn Kaayon, kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.